Tirada Brad, karon doy mo hanta mo kung unsa ang pagkaon og lechon belly rice topping. Karon giabrihan na nako ang toyo. Muragahi man. Pagkuman ako nang gipangbutangan sa ibabaw sa lechon belly. Pagkahuman, pugaan day nato na og limonsito aniya. Oops. Ing ana na pagpagpuga, ipaduol yun sa kamera. Pagkahuman, butang din ang sili sa sausawan. Karon ni mikos na ko na para mix ang iyahang limonsito ug ang toyo. Karon na kong tilawan. Naong radyo lami. Pagkaon di kay lami. Oh my God. Ana dyan ng mga food vlogger. Atik-atik lami. Kunuhay. So, ana na nakasimple mga brade. Mo na.